Siya rog wa kanya pilog baka kanin nila og muagi sa imong feed. Murag kabuang ra no, pero kabalo ba ka nga tunay gyud di ilang style ug ang uban ani is kabahin pa gyud sa ilang kultura sa ilang mga nasod. So for today's video mga tawa sa ta, bitaw atong sutahon ang atong top 5 pinakakuyaw style nga mga artist sa tibuok kalibutan. Tara, istorya ta. Number 5, si Boss Mawang. Grabe ka buto ning tawana sa mga memes sa tibuok social media. Nga maglibog kag natukan ba dis busing or kasukaon. Makapangutana sa tag tinuod ba gid ni siya nga artist or komedyante lang ba? 17 saya ciptain lagu itu. Pero si Boss Mawang tuod guys is isa ka legit nga artist from Indonesia. Graduate sa usa ka culture institute maong kamao gid sabding tawhana sa pagkanta, acting ug sa pagsayaw. Dagan sab siya na-release nga mga kanta sa Indonesia ug atong 2018 tungod sa iyang kanta nga Kasi Sayang didto na dayon siya ning buto. Pangalawa sa kalan, huli yung tangke. Para wala akong backfire. Number 4, Noran Sisters. Gawa sa mga salida sa India nga mga kuyaw sub kaayo. Nga ingon pa sa uban, mura kuno gisaniban ba? Maong di sa balikayan sa mga Pinoy nga magkatawa ka syempre buto mo yun sub kaayo. Pero bisan gihimo sila katawanan sa ubang mga nasod, dako sab kay respeto nga ilang nadawat sa ilang nasod sa India. Multi-awarded artist nga nidaog og mga awards sama sa upcoming Female Vocalist of the Year ug Female Vocalist of the Year atong 2015. Upcoming Female Vocalist of the Year goes to Nataka Goody from Highway. Number 3, ang pinakagilok mo dag kanta nga si Boss Vitas. Isa ka viral nga singer gyapon gikan sa Ukraine. Viral gyapon tungod sa iyang kanta nga wala diri wala didto nga maglibog imong utok ug magkatawa ba ka or ma-amaze kay kuyaw yun sab. Ug dungagan pa gyud sa iyang style sa panamit sa stage nga murag kalaban sa mga Power Rangers ba. Pero kabalo ba ka nga si Vitas is na ay title nga one of the best operatic singers of all time. Nagsugod si Boss Vitas atong early 2000s ug pag-release niya sa iyang kanta nga Seventh Element didto na dayon ning buto. Number 2, Batsurig Baanchig. Gikan sa nasod sa Mongolia nga kuyaw sab kaayog tirada guys. Kung magsigi na kagkadungog ang mga beatbox nga syempre beat lang gyud or pinarubot-robot atong madungog. Kining tawhana dili lang beat imong madungog guys kundi ang kanta pinarubot-robot yun. Ang tawag dayan nitud nga style sa pagkanta guys is Komi throat singing. Nga gikan pas ilang mga ninuno sa Mongolia nga part na sab sa ilang kultura sa music sa Mongolia. Before to na to pagkausunog number 1, wash out sa tas of wash out atong niagi na tong video nga si JR Padilla Jing Barrientos from Maigang Barili Cebu, Elwen Senior Suarez Bartikin from Carmen Davao del Norte, Joe R. Trabanal Pionela nga mopalit og pula nga XL nga hoodie shirt, Alimar Baclayon from Davao del Norte, Yang from General Santos City, ug siya kulang nga wa maging tag-asa siya pero taas kay siya comment. Number 1 og pinakakuyaw, well, para sa akong opinion ang Muki Muki Man Mansu. Di ba ang Korea ron isikat kayo sa mga K-pop pero kining mga bayhan na nagpalahi sab. Grabe ka kuya og style kay kung mo-attend daw ka sa ilang concert ani, mura daw ka giyaw-yawan sa imong asawa.
Si Muki or Jonghyun Si ug si Manso ug si Manso Minhwi Lee is duha ka mag-classmate dito sa Korea National University of Arts. Dito ni buto ilang career atong 2012 atong na-invite sila sa isa ka South Korean television ug ilang gitukar ang ilang kanta nga Andromeda ug didto na dayon ning buto. Bisan pa man nahimo or gihimog katawanan ang mga gipanghimo ani nila, pure art gyapon na pasabot ang artistry walay boundary guys, mapakabahin man nas atong kultura or sariling ibento. Pwede ka maghimo og imong mugna diha, bahala na sila. Ang importante, love nimo imong gibuhat ug unta love pug ka diya. Peace out yo.